Matay. Ganina naman ta nag-standby dili. Saman mga ligo ta dili. Ikaw ba, excited na kayo ka? Maligo lagi taron. Unya na yung init-init, itugnaw pa kayo. Unya na tamaligo, ni kamot parts cake. Asa man na ron siya? Dito. Hindi ko tawag ang catch cake. Kung masunugan niya ka to. Hoy, ganina naman na, hoy. Ikaw kayo may dugay. Pero ganina naman yung paabot ninyo. Onara. Olive lol. Green lagi. Ingon ani man ko ni parts. Maong nag-green eh. Kaya because of the reflection of the sun, sampak to the moon. Mao dyan. Aw, ana din adi ay. Abi mo na ko because the gravity of the earth. Tara. A few inches later. Tungod sa akong kahat, gitugnaw ko. Oh! Nana sila oh! Okay! Ay lagi nagtago ni Patrick. Lagi kay masuko na. Kinsa may nagsampit ninyo parts cake na ko diha. Ibalo ba mo nga hit yan akong tawag ako parts cake? Nakadumugit ko. Nakadungog ka, di ba? Nakadumugit kasi nasulti niya. Bitaw, ay kisa may mitawag ato, nakadungog sa ba ko ato. Isang kamot be. Pinsa! Bitaw, pinsa oy! Oy, kumain ko yan to. Ay, pag-ilo mo. Imbis mo libre yung tako ninyo. Kay good mood ko, ilang gibad mood. Kahingalan ko ninyo parts cake. Ibalo mo, ahit nila na kung halang ito parts cake. Kumaon eh! Nakaw ko! Oh, asa mo ka? Hiyara ka. Diha! Abot, makakasi mo nila! Awa, ikaw ang gusto. Mismo libre to. Dagan ta ka to kwarta. Gutom naman kay taan noon. Kabirtob. Gana ka mapuna ni mong pangag. Paong gutom na kayo. The next day. Parts cake. Parts cake. Parts cake. Parts cake. Parts cake. Parts cake. Nakahit, hindi kong taboy ko parts cake. Parts cake. Parts cake. Kibalo ba mo nga hit, ikaw taboy ko parts cake? Mga buwang malay mo. Parts! Parts cake. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Ito Parts! Matay. Ganina naman talaga sikig stamp. 543 to Parts! Ikaw ba? Excited ka ka? Maligo lagi taron. 543 to Parts! Usa ka dito. 543 to Parts! Kuan man gud ni Parts. Kana diha mao nag-rain na ka ng tubig. Kay ang reflect gud sa adlaw, mo reflect gud sa tubig. Reflect sa Yo, what's up? 543 to Parts! Kana gud diha Parts. Maong ni green na kay because of the gravity ha 3 to 1 Parts kana man good Parts maong ni green na kay because of the sun sampak to the moon because of the reflection 542 Parts kani good diri Parts maong ni green ni kay because of the sun Reflection of the sun. Bilas ito Parts Aw, ana din adi ay. Abi mo na ko because the gravity of the Action! Sorry. 542 Parts Kinsa may nagsampit niya ko. Action. Pag-ilaw mo.
Imbis ganahan ko ninyo nga mo pre. Sayo po. 2, 3, action! Imbis malibre yung tako ninyo. Nalimot ninyo. 1, 2, 3, Sama-sama. action! Pag-inom mo. Imbis malibre yung tako ninyo. Okay, kakataniya ako na sa sumpay. Fights. Bitaway, kisa may kisa may Fights. Mao John, nakadungog sa rabak wato. Kisa mo tawag ato? Tas kamot. Hello guys, nakita yung video guys. Mao day hit di ko tawgon kog parts cake day. Mao na nga ay ko yung tawagan parts cake kay hit gid na ko tawgon kog parts cake. Pahinaan ko ninyo nga i-subscribe niyo ang akong channel pangalan Parts Cake o labi na sa Tuburan Vines o sa may shooting niyo. So ano please subscribe sa iyang channel. Niya ug sa kuan pod sa Panlaan Viners. Guys, ayaw mo kalimot pag-support na mo guys, labi na usa mo ka Cebuano. Magsuportaan na ita ninyo guys. Parts Cake o Tuburan Vines o Panlaan Viners. Please subscribe. Todo mo ngayon, ari mo kung di ka muli kay